yes, okay. May nakiksyonan. Ani aga pa ninyo alagad si kanginan sa phone pa Barrilio Morales and then my partner ka pang Van Rita yan. O di agi pos dyan. Wa gani pagkapo rin bata. Di agi ni namos mong kiliran karon dyan. Lara. Kay anak ni Alex Lara. Itong number 1 konsyel ka po sa Naga City. Atong kauban rin sa Bugat. Okay. Mga kuan mo gani mga politiko, mga tao ni sila. O niya, di asap mga igala ang itong mga listeners usap, no? Uban, mati karon na to, Tibo Kabisayan ng Mindanao. Kumusta na sa gamo? Asap gida ha? Always say a prayer. Pero di na maglangan, may igala, kailangan naman sa ta. Ang so tampo ko itong utagan, o pagtagan, no? Pinadakinis usa ka asawa, nga mapaila lang sangan, nga unique siningana da. Futsina. Dili hinuon kaayo ni bugat ang akong pangayuan ninyog mga huna-huna. Bahin na kitning plano sa kong bana sa amo unyang umaabot nga mga anak. Gusto ra gid siya nga makaanak mi og tunga sa dosina, unom ba kabuok. Sugdon ko lang ni ang tanan sa bag-o pa ming kasal og sa kong bana nga ginganlan og Astro. Paibaw sa tanan, no? Ang reception, adto sa Garces Royal Garden, ha? Sa aircon ta. O si Monsignor Ben Labajo, atong pasalamatan, Mons. Labi na si Padre Andy Satura, Padre Orle Ruiz. Salamat yung kayo ninyo, ha? Okay, sa reception ng tanan. Og dito sa reception, dunay mihad og mga awit, mga international singer, ang Double G Duet. When no one else can understand me, when everything I do is wrong, you give me hope and consolation. You give me strength to carry on, and you're always there to lend a hand in everything I do. That's the wonder of you. And when you smile, the world is brighter. You touch my hand and I'm a king. You kiss to me is worth a fortune. Your love for me is everything. I guess I never know the reason why you love me like you do. That's the wonder of you. Salamat yung tanan nga akong mga guest, ha? Mamauli mong tanan nga dili maghayon. Namoy dang nga mga giveaways. G-Detox Capsule o Panyawan Liniment Oil. Doon untay kuan, laoks baboy o mga fertilizer, pero di man ninyo mapasan, kanalang una. Astro! Walay blouse, sabi man. Sa Pasko na lang. Ay, thank you, Astro! Astro, Gino, Logarto, thank you. Okay ra bayot. Og Dr. Pekinglin, ingon man thank you kayo sa inyong presensya. Dr. Michael Tabalok, no? Dr. Arnold Tan, thank you kayo. Og niagid mo. Og Dr. Celeste Arbatin, salamat yung kayo, ha? Dr. Cesar Kisa, o Dr. Hobin Mabalatan, salamat sa inyong presensya. Astro, kadang doktor, oy. Relax na ta, ha? Okay, Foxy, you're the boss. Let's morning the night. Yes, viva!
Wa na lang may mag-honeymoon og sa akong bana kay para dili magkalisod sa budget. Ug day adlaw nga dunay nahimamat ang akong bana nga iyang kauban sa college kani adto, si Flor. Oy, Flor! Hi, Flor. Hi! Is Astrio, ikaw? Flor, kumusta ka na? Magyapon. Ikaw. Reporter ka na karon? Dili eh. Dili to ako, Flor. Lain sa to. Lain to sa spilling. Ay, mao ba? Doon na ka na anak, Flor. Doon na natulog ka buok, pala sa babay. Ay, mao ba? Tulod yung kabuk, no? Pulo sa babae. Pero usahay, maglibog ko anang akong mga, kanang, akong... Nga anak? Mga anak, Nga naman eh, Flor. Kay ang gipangan ko sa kumbana sa tulo na mo ka mga anak na babay, pulo sa floor, nagiparehas na ako. Mga juniora di ay. Doon na hinoy ilhanan. Kaya ang usa ka, Flor de Luna man to ang yangan. Ang usa, Flor de Lis. Ang ikatulo, Flor de Noche. Wow, nindot ang ibangan. Pero nganong malibog ka man, Flor? Nga naman di ay. Kadang inikawag na ko, anak nila, kay taas naman kaayo ng ikumplituhon ni magtawag ang ilangan. Kuha na lang, kanang... Kasama lang ni mo pagtawag. Anak na lang. Kanang, hoy, first floor, second floor, third floor. Na lang. Amazing. Kuan ba day Fuchi? Wapag yun? Ha? Unsay? Wapag yung tiki nga miturok das mo sa bakan? Hapit na dong. Sure ka? Kulagi. Pero gusto ka ba gudi ay og anak ha, Dong Astro? Maubitaw nga nagminyo ko kay gusto ko makakita sa kong liwat. Basta, hapit na lagi. Sige, paabot lang ko. Dong Astro, kuan. Kung ikaw ang pasultihon ba, pila kabuk ang gusto ni mong anak? More or less, half dozen. Ha? Anong kabuok? Uy, kadagan. Depende lang yun sa kuan. Sa mga makaya na to. Pero kako'y pasultihon, gusto dyan ako, unom. Paning kamot, yun. Bitaw, kauno na gani ko nga, di tagi kaabsinan. Na, mag-udhak man sa daan ng imo Dong Astro, eh. Alay, ikaw good. You're the boss. Basta, makabatul ng tag-anak. Fuchi, halak ka, oy. Nagdadalang tao ka na ba, ha, day? Fuchi? Dong Astro, gusto kong mangga. Unsa day? Gusto kong mangga. Ang bata gusto kong mangga. Manggara, santol. Mangga ragyod. Sige na, sugo sa bata. Unsa sugos bata? Napaganesod sa muntiya, manugo na. Kuya, nagmugawas na na. Sige na, God. Gusto kong mangga. Okay, approve. Karon na yun. Adto ko sa carbon. Darla! Boom! Hain mo kang manggahan din sa carbon. Mangga! Mangga! Ay! Bayot! Be, paliton ko ng mangga ni mo, be. Sir, unsa to? Paliton ko ng mangga ni mo. Hala, sir, dili raban ni baligya. Unsa? Unsa di baligya? Unsa man rin mo nga ka sige ka magmangga? Ingon man akong nanay, isuroy-suroy lang. Mangga! Mangga mo diha! Mangga mo diha! Amo ning bayuta, oy. Ay, mo kani baligya ni mangga din sa carbon, oy. Tatangin sa unahan. Mangga ni Brad? Sa tanong mo na, nangka din na, ha? Stricto sa ning tindiruha da. Palit yun, daghang punta na. Sapot ka, Brad? Naglagot ko. Ha? Anong naglagot man ka? Naglagot ko sa gobyerno. Manggaret tinda na ko. Pangiyuan po yung business permit. Makalagot, di ba? Di ba? Dito na ko City Hall. Kutir ba kayo? Ano man day? Gipangiyuan mo ko resident certificate. Wako ka na. Unsa ni dani mo? Si Dolara. Karon, padayon ta. Pila ng mangga ni mo, Brad? Kinsira ko sa. Ay, brator di eh. Di, pakyawan ko lang ng mangga ni mo. Doon akong palit. Ay, ulo, Brad. Ngayon di mangga. Wala ko ipaligya. Yun na, pero Brad.
kabante kinuda, muram ka gisapot. Gisapot ko, Brad, gisapot ko. Nga naman, Brad. Nag-away mi sa kong asawa. Unsa may gisaputan nimo? Gibatian siguro siya sa kong naon akong asawa. Nga naman di ay. Basta paglago, tayo ingon. Nagsalig lang ka, kay mura kang si John Lloyd. Day, putsi. Yan ang mangga, day. Sugo sa bata. Uy, hinog di ay na. O, day. Tamis ka ni magka, ha? Uy, di ko gusto ginog. Gusto ko gilaw. Ha? Hilaw, day, gusto ni mo. Ilisan ko lang, eh. Naku, gusto kag hinog. Anong hilaw? Hilaw dong Astro, Gino, lugar to. O, day. Ilisan ni nako. Layor ba ito karbuda? Pagdali, hilaw ha. O, day. Hilaw. Day. Day, putsi. Day na, day. Oh, pandol ko na. Day. Dinang mangga. Oh, hilaw na gini. Grabe ka hilaw. Hilaw, spruan. Ay, ako ni pahinggon. Tabang mga silingan. Tabang. Di na ko. Asa ta dong Astro? Matutag doktora, magpa-prenatal ka. Ha? Unsa bay prenatal? Ipaklaro, og doon na bagi kuan, baki na imong sabakan. Unsa bay baki uy? Practice. Oh, ato tan Dr. Peking Lim? Ato lang tang doktora Quijano. Naana ang doktora dong ay. Ala, murag ang doktora. Wa di ay? Oo, iya tigilan ng assistant, doktor sa tingalina. Oh, nya upa tatawag ka. Napay nagpa-check up. Na, mabros ba na, pares ni mo? Ha? Mabdusat? Oh, paabot lang ta. Iyon na, maminaw ko silang istoryahan sa doktor o kanang pasyente nga mabdos. Kadit lang ha, putsi. Hi naman day mong bana ha, misis? Ay, wa man mo kuyog, Dok. Oh, unsa may mo ipagkonsulta? Ha? Ay, kuan ba, Dok ba? Maniguro balang ko ba? Kining akong gimabdos. Ako ba gyud kay inahan ini? Agay, ibarag ko na. Pagunit lang, Dok. May barag ka manggod. Nakaliktan ko, naagahas ko. Ayun na. Dako-dako na magining tiyan ni mo. Oo, hingigo man kay gunambana nako, Dok. Bullseye gyud permi. Mao ba? Dako-dako na magining tiyan ni mo, misis. Pila man ni kabuan? Maula ginay akong nahibud nga, Dok. Unsi naman ni kabuan akong tiyan, wa Okay. pa madyo ko mga anak. Unsi kabuan? 11 months? Oh, yes, Dok. Kadiyot lang ha, katang itapion sa din akong stethoscope sa imong tiyan ha. Uy, ala, misis. Ha? Nga man, Dok? Di kay man bata ang sud ani imong tiyan. Hangin man. Uy, usay hangin. Hangin lagi. Ay, nagaguros pa mga ining hangin. Tarong, Dok, ha? Usay pagtuunin mo sa akong bana, Dok, bombas bisikleta. Ay. Putsi, karong mabdos ka na, kinalang yun nga, pag-amping ka na sa mong mga lihok, ha? Ampingi yun ng bata sa mong tiyan, ha? Oh, Astro. Oh, sige, kining imong sapatos dili na heel, ha? Flat shoes na, ug labaw sa tanan, ampingan gyud mo imong pagkaon. Ug kuan di Putsi, sa di kapamukaon, kitang duhaban, kinudom ka ba sa gisulti sa doktor nga pagpa-examine nato nga kaluha kuno ang atong anak? Oh, bitaw, kaluha, twins. Og silaon niya ang magda sa tong bansagon. Kay astroman ang akungan, pagkatao niya sa bata nga kaluha, pulos man na laki, tawgo niya na to silag sangan nga astronaut og astroboy. Ha? Unsa? Oh. Astronaut ug astroboy? Oh. Ug mga anak kapag ikatulo, nganlan sa natog astroenteritis. Ay, kining kining Lain kay maglain nimo tiyan anang astroarthritis. may lang na sa mura na gastroenteritis ba? Maglain na to tiyan na. Basta mura kung gusto nga kutob sa bata nga mataw, magdagyod sa kong bansagon. Astronaut o astroboy. Nang unsa naman tao ni uy?
Og miabot na gid ang panahon nga mga anak nako, atol ra pagid utungang gabi ang nagkabuang akong bana lagi. Gay, Astro, sakit na kaya ko siyan, mga anak katingali ko. Analata sintrom. Anada sa kumaga ng panakan Di na ko dito sinter. diha, oy, di ko diha, matay ni tigil ko. Pero, magparaw na kong taxi, ha? Kanang grab ha, Uber ba? Ay lang pagpili, day. Basta na estereo. Oo. Ang driver nga gwapo ha. Saan ba tao ni? Oo, kaniyot lang. Ay, kasakit na sa kuntingan dong, mga anak nang gintingali ko. Pugi na, day. Niyaptas taxi. Bye. Pukusgi, bye. Kusog na kayo ni Bay. Mura rin F-118. Mura rin aeroplano. Yun na, bye. Di ba ikaw ba itong tindirog mangga, no? Ako bitaw to. Ah? Dinibulis na kita, Miss Mayor. Oh. Mao nga, nag-drive lang kong taxi. Kapaw na kang drive? Bago pa lang yun ko nagkaton. Oh. Patay ka, kisi-kis ang tudagan, oh. Bago ko nagkatong drive. Kakuyaw di, ani. Ay, kabala ka, Bay. Insured mo sa di. Accident insurance? Memorial plan. Okay. Agay, kasakit na gini, nagin ba na? Kasakit Dali, na day. kuntingan, Astro. Hospital na, di. Ato ta sa emergency room. Hain pa man na, Astro. Hagdanan pa ni. Hala, Astro, alam nga, ko. ano, day? Mga anak na ko magawa sa bata. Pugiw na, day. Hagdanan pa ta. Niya to pasunahan ng emergency room. Gawa na, Astro, mga anak na gid ko, may gawas na. Siya. Uy, hindi kawas na bata. Doktor! Tabang, doktor! Nanganak ako asawa. Niya sa may hagdan. Doktor! Sama ka na, ha? Ako asawa, dok. Nakaanak ni Sagdanan. Sorry kayo, Dok, ha? Di ako makaanak sa mayagdanan. Sorry kayo, Dok. Ay, okay rin na, misis. Kuhaan man, kanang anak hinumdo mo sad ko. Dugay na nga, doon na siya nakaanak din sa may gate ng ospital. Ako tong mama, doktor. Sa bangas ka. Sa ato pa, ikaw tong bata ang gianak. Oh, doktor, ako to. Ikaw, what a fairy tale. Fairy tale di ay. Ako, Judok. Loy kay ko sa diyang gianak ko ni mama. Nga naman, ospital sa ding mga inahan. Wag, Judok. Diara ko sabay. Diara sabay ng anak sa mama na ko. Midwife. Dilisad. Mananabang. Dilisad. Oh, yun someday sa pagpagawas. Gipakapit na ko tatay, Dok. Kadungog ko pag iyong tatay nga. Kapit lang sa Astro, kapit lang, gunid lang. Nakakita dyan ko, Dok. Moto nakakita ko sa kayang sa kalibutan. Istoryahe. Dapay utot na ko. Dapay mutmo. Kasi mo. Wa! Day, Poche, kumusta ka na? Okay na ko, Dong Astro. Kita na ko sa itong mga anak. Nakakita na di ay ka, Day, kaluha. O pagkatao sa bata, upat ang mata, upat ang kamot, upat ang tiil, upat ang dunggan kay kaluha man. Mausad bitaw. Mao nga, pagkakaroon day, Poche, mao na to atong gikasabutan, ha? Gigasabutan nga unsa. Nga, kung matao ang atong maanak ba, magdagid sa akong bansagon, astronaut o astroboy. O sa sunod pag natong mga anak, magdagi hapon sa kong bansagon, sa kungan, og babae, ngalan sa nakong astronomy. Mabayot. Ngalan na kong astrologist. Basta magdagid sa kungan, bansagon, sa ako mga anak. Astro dyo ko. Kinalang nga yun nga, astro, nagi astro po siya, ha? Unsa? Musugot na balang ka kusangyo sa kong banasa? Nga pulos Astro ang sinugdanan sa ngan sa ako niyang mga anak? Di man kay bugat ba? Ngan raman? Pilay pad. Doon na rin ko'y anak ka mahimong astromic bomb. Unsa man o ka may pasaltihon? Fuchi. Hi, Manuel! Hi! Hello! May puntang, Merry Morning, Christmas.
Hi, hello, birthday Hello. ban. Bambina, may adlaw. The number you dial is out of order. Hello. Og sa tanan nga nagpamati ka namo ron may adlaw. Maayong adlaw. Salamat sa inyong kanunay pagpaminaw ka namo. Ug ingon man akong pasalamatan ang nagamitan ug nagpalitan karon sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. Para sa mga high blood, cholesterol, di ta dali nga masakit, yung lagsik ang atong lawas, maong kada adlaw, magtumar ka gyud og Panyawan Herbal Capsule. Og sa Panyawan Liniment Oil, no? Number 1, Kabisayan og Mindanao. Grabe, Panyawan. Saka-saka. Oh, bisag sa ilang mading. Wala, naninda Murag ng Panyawan naninda na siguro Liniment ng Oil. mading. Mo na nga, pero pagbante lang yun mo. Basta hain ng kusog ang produkto, magkatap sa ng fake. May sundo na ni, no? Mao na ni, mo man ni, kinunsay kusog, mo na manggawas ang fake, anak. Okay, mo may himalitan kayo. Mo naman sa libantayan na ninyo. Bam? Pareha sa tunay tabo sa Oslo lagi. Ang gitakop nila ni policewoman Ma'am Sale, lirasan, tungkol kay nireklamo lagi ang mga tao sa Panyawan. Hanghang kuno nagtisting. Pag-abot sa ila, dili naman mao. Piki lagi? Asa kunong butilya, murag dili kayo mao mo na nga nadakpan to sila, apan nasitol man, og nadunggan na to murag dito na sa isla sa Negros. Mara tong gibalik-balik dire. Labi na ang celebrity ko Jig Biore Soap, no? Ako na minaw karon si Honorable Mayor Lacambini Ninit Reluya. Mayor na to sa San Fernando. San Fernando. Ang iyang mga sakop, no? Iyang mga ladies and gentlemen. Ang Vice Mayor na si Vice Mayor Bibi Sabalones. Kaya nagpasalamat man gud si Kapitan Lando Barolo sa ilang pagpaluyo na itong singing contest ko sa Balungag. Kauban usab si Provincial Board Member Ma'am Yoli Daan. Salamat ko rin si Kapitan. No? Kaya salamat sa kap, no? Dito sa Kuan ban, pagkatulong ko sa Balungag, na sila gituko dito ban nga kanang dako kaing tangke kay part ko no to sa Na sila Irigasyon. tinubdan diha, bam? Nang tilapia diha sa Balungag. ang katong May tilapia? katong na buntod gamay pa doon dito sa sentro, buhatan na lang dakong tangke kay ipasaka ko nitong tubig niya dito, maano po yung mulugsong sa kabayan. Mulapos na nga to karkar. Kana ilang irigasyon. Gusto ka ng tubiga diha? Tinubdan diha. Asa kang tubod lang mi ko masuro niya kung diri makalugar ko kay mutanaw ko na di ko ni tubod ato ko boss. Mo na yung mga isda, daghang mga isda, mga tilapia nga ila sang gibuyag isda. Mo na naghibob to ko bukid nga naay kuan tubod. Mo na nga mo na nakayo diha nga kanang ilang irrigation padong na dito sa Karkar unsa nang barangay sa Karkar. No, murag kalimutan ko da. Kuan Sige. basig mo sumpay na dito sa katong sa Karkar katong gitawag bam og katong dunag gani dam katukan asuhan. Kanasuhan. Pero mas- lain sa to siya. Pero pika sa mga to siya nga barangay. Ang kana Kaya may barangay sunod sa Balungag nga Karkar nga sa kanang murag diha sa Valencia, diha sa Kuan, agianan na ako ban ang kung sa man kay dito mo kus Karkar mo sa kay kabalabal kas Oslo pero mas Balungag mo shortcut siya moagi siya Valencia Kalignan. Kalignan. Kalignan pa sa Kalignan. Ana agis Kalignan. Sa dili pa mabot dito sa Balungag nakaagi mi atong nganlan og sitio Banyo. Si Jumanyo. Kung anong pangalan ni Banyo na tingala daghang mga labanan diri kuan sa una. Oo. Nades Banyo Queen. Nakagimig lugar dito man nga, ang saging pagkadagko yun sa bulig, di man kadaba ang gitawag. So gitawag ito akong Dagko kay bulig. dagko ang bulig ng mga saging. Kan bitong mutok mong sa imong paa ang gitason sa bulig. Sa butig nga adto ay dagan kayo. lang. Sige lang. Plantation dito. So salamat kuno kaayo. Ang ilang irrigation dito nga gihimo, mao kuno yo tay mulugsong sa mga kabalayan. Nakabalayan. Sige. Aos wala na ko September 24, natay drama na sing kauyog ng Lilya. September 25, diya sa Durumanhog, Cebu. Sponsored sa Cebico 1. O September 28, doon natin variety diya sa Tonggo, Center Tonggo, San Fernando. Pagdapit Kapitan Baby Sherot, September 29, diya sa Tubod, Minglalilya. Sa ilang Rolando Cañedo Cup, no? O October 5, diya sa Bae Sibunga, sa ilang Kapitan Marcelino Padigos.
Ang Sige. tunggo San Fernando ban murag ibabaw na siya sa panagtaran. Dili ko ka recall kog tunggo mura man nagduha, upper ug lower. Oh, nay upper tunggo, nay lower tunggo. Di ko ka recall ug asa tong ako nadagan nga na Miss Gecko, tunggo lower ba to, upper ba to. Oh. Basta na ikuan. Daghang ng mountain barangay di sa San Fernando. Sige. Si ato sinir si Fochi. Nindot kiniyangan? Kisingan? Fochi ka. Fochi man Fochi. Murag hapon out sa ba? Oh, mura yung mga friends ba? Friends. Ngayon ba na si Astro? Astro. Oh, Astro sad. Oh, di sad Astra. Astro Gino Lagarto sa niya. Ang kuha lang aning ni Astro, kay nakamit man kunin siya siyang kauban, kaniadto nga dunay anak katulog ka buhok nga angan Flor. Pulos Flor. Flor de Luna, Flor de Noche, Flor de Lis. Niya maglabad mayang iyala inong first floor, second floor, third floor. Murang gusto sa di Astro, ngayon katao siyang anak kay kaluhaman, ngan na siya nga magdagig siya nga Astro. Astronaut o Astroboy. No? Na mo ni, marag ingoy ang misis, dili kini bugat ang iyang gipangayong unahuna, kay kini na magipangayo siyang bana nga tanang bata nga mataw, bisag usapa ka dosina, magdagig siya nga Astro. Mora gipangayo siyang bana. Mura ba kanang mga ngan ba nga Philip the First, Philip the Second, Philip the Third, no? Na may nga na nga the First, the Second, the Third. O kining iya, Astro, nga magdala siyang sinuran, astronaut, astroboy, astrologist, astronomy, astronomic bomb. Atol sa mong pagpanihapon, Oh. mga alas 8 gabi si Ricky gipakanaog. Ricky Dabaw? Pakanaog ito. Naog ito, Ricky. Naog. Ah. Iko nga, kaluya, nga na niyo mapaniugon na ni hapon, man tayo niyo mapakanaugon. Kudungan may iya mga anak, sa akong amigo, iya asawa. Kanaog ito, Ricky. Iko, panaugon mo na, Ricky, na nga, umalanta. Ang ila ding iro. Ricky? Pangalan ding Ricky. Ah. Oo. Muna ako lang yung gisgutan, kayo, ipaambit ito aning gingon ng mga ngan. Huwag man yung ilad ban, o sa mga pangan siyang mga anak. Oh. Dili man ang ilad, kay kanang na ang Although, kung wari ka sa mga karanan, ang mga kanang doon naman na sila hubad ban. Kaning ambot pasabot aning Venus mo ni. Ambot pasabot aning kuan mo ni. Ano, no? Pero para nako, bisa kung sa paingahan, mas mayo man na magdapod sa iyangan. Kaya doon na bito yung ban i-kombinar man ang angan sa asawa o sa bana. Oh, Kini pasat karon, kuan. oo. Kini karon ang sinugdanan o katapusan, na judngan sa niya nga papa. Oh. Pero sa nga ni kuan, katong inodoro. Ah. Kaya nga sa inahan ini, ang banadoro. Inodoro. Pareha si gisulti ni Kuan Board Oh. si Beauty Gonzales o si Pablo si sana Ate Pres Paulo Paulo Abelino? Contes ba? Kuntis. Paulo Contes. Oh, nga dili sila magkadayon. Kay og magkadayon sila si Beauty ang apelyido Contes na Beauty Contes. Beauty kuntis. Showbiz balita. Okay. Ala. Tege, ningon nun siya nga, gaan ra kayo iyang kahasol, bahin ra nini. No? Lang kayo sana to, bugaton kay, nindot ba sana nga, magpabilin ang kuhan, kay kini ko gani ang apelido, dadon mangyapon, no? Munang nindot sa angan, munang ang uban gali, Philip the Second, Philip the Third, Philip the Third, the Fourth, the Fourth, kasar kutob, no? Oh, magdagid sa ngan. Okay ra na, kuhan, kutsi. Ang tapad jud sa among bahay sa pagkaroon akong gipoy ang resibuban. Oh. Ang sila diha sa balay, duha ka dudong, duha ka inday. Ang mama maingon, dudong gamay, dudong Oh, dako. sana? Si inday tawag po, inday gamay, inday dako. Oh. Pareha ko sa amo ba? Naamo ko ka parehangan niya siya dako. Sa alan kamay, alan dako. Ako may alan kamay, siya may alan dako. Kata mo silingan, ang yang ang yan kuan totoy. Ah. Oh, duha ka kuan anak niya totoy dako, totoy gamay. Babae sila mo doon. Oo. Andin ni bito sa tong trabahoan. Pero nadaan na magyud ako sa Joel dako ug Joel gamay. Erliano o Ray Morris. Ray dako, Ray gamay mo sila. Joel Asido, gamay. Joel Vince, dako. Oh na, Joel dako. Joel gamay. Na ako murangana ba madaan na lang. Sa ako nang gingon, dili man ngilad mas mayo noon nga doon masumpay nga sa kuan iyang papa, no?
Dili man na kay utimugan yung mga mananap kung na imong butangagan mo patuo man gaya. Oh. Wa man tingalingan nga kanang magdag di malas. Wala yun. Oh. Wala. Kay sa unang panahon na labi sa unang panahon may imong itandi, may imong hisgutan, gikuha gid nila sa mga libro sa simbahan. Angan kay lagi Para nindot man god. O labi na ganang sangay sa mga santos. kay hindi ka matay kuno nato, musugat na nato. Mabitaw si Ang mga Kunsel sangay. Gili Dilmar Board, napabuhat yun ni siya og kanang ribulto nga ang ihang naong. Oh. Nya gihimo niyang santos. Kay naam say San Guillermo. Oh, nice. Oh, Sige lang. pero iya ha, San Oh. Guillermo, pero gibutang niya sa iyahang altar, iyahang naong. Oh. Oh, San Guillermo nga iyahang naong. Mm. Kay pareham sila nga ni San Guillermo. Oh, na, mauna na. Katuday ako mga poster sa eleksyon. Ay, ikaw, sa board? Akong poster sa eleksyon, mga waman. Ano akong poster din? Di pa nga sa mga tao, gibutang silang altar. Ha? Ilang yapuan, boss. Kasi hati po. Busy. Busy kaya ti Prisda. Bitaw, inana ang ginabord na, inana. Wa man sa guy San Alejandro, kayo na pa, bububuhan sa kong naong nakupod nga San Alejandro ta. Pero sa Alejandro, di ba na Alexander? Alexander. Okay, Dili, Santo lahi po na Alexander? siya. Si Alejandro o si Napoleon, anak sa Bible, anak mo na silang Pilipi. Katong magiitan nga manggugubat. Di ba ito nambal? Lipi? Kanto minuto. Kanaw na si Alejandro sa amo gitawag sa Andoy, ako na itagaw. Andoy, Alejandro ya Andoy ang nga no. Busy kay Prima Priscilla. Pero magins ko tong tagngan sa mga bata. May tag mga katag na tong ideya si Ate Priscilla kay siya may mama kung unsay kanang parte hingan sa mga bata. Kinsa may sundon nga muni nga na tong igamiton ha. Ang papa baka or ang mama baka or both ba sila magsabot. Muni nga sa bata ha. Oh. Kay usahay ang inahan mo pili sa ngan sa bata. Usahay ang papa may ngan sa bata. Oh. Nala. Nala. Nala? Abi ni mo nga no, naglibog bago ko sa Ngano man? cellphone. Oy, ambot lang ani. Nga naman. Na ako Listen, din. listen na. Ako din nga ako. Nitex pa Wan, din eh. wa ko kay bao, unsa na ambil nga ni adi kay dual man ni. Bayo! Kaam ko na sim 1, sim 2. Naglibog lagi ko oy kay doon na may old nga globe, doon na old nga smart na naglibog ko unsa na butang dire. Ako pa ni paminahon. Kuri-kuriar na, Ate Pres. Gina kay, simba pa ko. Ani. Sige, ano lang, potsi. Yung potsi, no? Oh, para na ako, ako'y pasulti yung diretso. Walay problema sa imong mga ngan. Ang importante nga, piskay ang atong mga lawas sa pamilya. Okay. Salamat kay Potsihas, magparang atong tulabanon. Kuna ko ang puzzle tihon.